Ang Mayor Hilarion A. Ramiro Senior Medical Center sa kanunay andam sa tanang panahon. Kini mo'y pamahayag ni Dr. Keith Sahara Kagoko, ang Public Health Unit Advisor o current Chairman sa Emergency Medicine Department o Manager sa Disaster Risk Reduction Management Unit sa Mars MC. Nga ang Department of Health nagpahimangno ngadto sa katawhan dinhi sa Misamis Occidental ug sa kasikbit nga lugar nga magbinantayon ilabi na sa ilang gipangkaon niining panahon sa Pasko tungod kay wala og tuo ang mga selebrasyon. Ang DOH adunay 10 days before Christmas o gitawag ni sa DOH Ligtas Christmas. Sulod niining Ligtas Christmas maong healthy handaan, apil na usab niini ang biya healthy. Pahimangno sa DOH aron luwas ang biyahe, check-upon daan ang sakyanan una mo biyahe. Ug ang iwas paputok nagpahimangno usab ang DOH sa mga ginikanan nga bantayan ang mga bata nga kung mahimo i-educate nato ang mga kabataan kalabot sa pabuto sa umaabot nga Pasko ug bag-ong tuig. Sa kanunay andam man jud ang ato ang hospital sa tanang mga aksidente nga posibleng moabot sulod sa ato ang hospital. Pero pagkakaron na may pahimangno ang DOH mo ni ang ilahang gitawag nga 10 days before Christmas, gitawag nila Ligtas Christmas. So sulod anang Ligtas Christmas na atay kuan healthy handaan. So gipahimangnuan sa ato ang DOH nga ang ato ang mga katawhan sa Misamis Occidental ug sa mga lakbit nga lumulupyo nga probinsya nga maghimot ang mindful, magtan-aw ta sa ato ang mga klase-klaseng gikaon labi na karon nga daghan kayong parties. So kana siya gi-remind ang ato ang mga kadto labi na kadtong mga naanay mga ginabatyag nga sakit nga magbinantayon sa ilahang mga gipangkaon. So mao nay gi-emphasize sa ato ang DOH. Isa sa Ligtas Christmas preparation ang healthy handaan. Nga isa sad sa gipahimangno sa Mars Medical Center sa ato ang mga pasyente o sa katong mga tawo nga naa sa palibot sa hospital nga kung mahimo magbinantayon ta sa ato ang mga gipangkaon labi na karong daghan kayo Christmas party. Gawas ana naapud tay Biya Healthy. So sa Biya Healthy nato gipahimangnuan nato ang ato ang mga taga Misamis Occidental ug sa mga karatig nato nga mga probinsya sa pagpangandam ato kung nagbiyahe ta lagi ang ato ang pagbiyahe andamo nato ang atong sakyanan, mag-andam ta sa atong mga gikinahanglan kung kita na ay mga maintenance sa pagbiyahe nato dalon gihapon nato pagkaon para dili makuyapan labi na kung guutay kayo ang biyahe. Kung naadyoy ginabati mas ginasuggest namo o ginapahimangno namo nga ay ha mo biyahe na atay check-up daan nga nahitabo. So kung kinsa asa man tong kinaduulan nila nga health center, mas maayo nga magpa-check-up daan kung naay gibati ay hata musulong sa trapiko ug sa dugay ug lagyo nga biyahe. Ikatulo nato mao na ang ato ang iwas paputok. So sa iwas paputok gipahimangnuan nato ang ato hilabi na ang atong mga ginikanan nga naay mga bata nga kung mahimo i-educate nato atong mga bata ug unsay mga komplikasyon ug unsay mga konsekwensya kung mo palitag mga paputok kanang mga pabuto sama sa watusi nga mao man ay common sa mga bata jud nga ginapalit kay barato-barato. So kanya siya atong gipahimangnuan ginikanan man jud atong pahimangnuan kay sila man jud ang kanang mas nakahibalo og unsay maayo ug angay sa ilahang mga anak. Kung dili jud malikayan nga naadyoy nabuthan, pinaka maayo nga unang buhaton hugasan ang samad ug dalon ang bata or ug kinsa man gali ang nabuthan sa kapamilya dalon sa pinakaduol nga hospital. Si Dr. Keith Sahara Kagoko sa Mars Medical Center. Sa miaging tuig ang kaso nga biktima sa mga firecrackers sa Mars Medical Center wala kini moabot og 5 ka buok. Usa sa mga hinungdan nga migamay ang mga biktima sa pabuto ang pag-adapt sa local government unit gikan sa national nga balaod nga dako og ikatabang sa kampanya sa DOH. Alang sa DXDD Radio Kampana ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, muduyog sa ika-75 nga jubileo sa Archdiocese sa Mistanag sa Dakbayan.